Only in Cebu, usa ka hotel ang nihatag og 5 ka adlaw nga break-up leave with pay plus beauty makeover package sa mga empleyado nga nagkabuwag sa ilahang karelasyon. Mao kini ang sakit nga matud suban sana all. Ano yung report? Kung ang kasing-kasing mao'y mapikas, hilabihan yun kuno kangut-ngut nga makaapikto sa trabaho. Karelit nini si Inday Lavaho. Panahon si ang kabatanon nga gipatulan yun niya og mga luha dihang napakya siya siyang unang gugma. Hinungdan kini nga dili siya mahinultol kaniadto siyang trabaho. Kaniadto ra hinuon kini kay karon iya namang nakita ang dawan. Hilok suruin, to gyud mo luha suruin. Lalimang ka og na in love ka sa lalaki niya, naon lang kakasayon di ay. Oh. Hinultol pa kag trabaho. Ang imong amiga mo iyang gigugma ikaw di. Perti sakita. Dobling sakit. Dobling yun times 3. Usang panagbuwag sa relasyon ang gituang makapikto sa mental health sa usa ka tawo. Ug mao'y gitutukan karon sa management sa usa ka hotel dinhi sa Sugbo. Busa nihatag sila og pinalahi nga privilege sa mga kawani nga mao ang 5 ka adlaw nga break-up leave kada tuig kung sila makasinati og panagbuwag sa relasyon o problemas kasing-kasing. Suma ni Rick Doblado, ang CEO sa hotel, nga maapektuhan ang performance sa mga empleyado kung adunay gihambin nga sakit sa dughan ug makaapekto usab sa ilang negosyo. Aron malikayan kini, mas maayong papahuwayon una og 5 ka adlaw. Pabawnan pagyud og beauty makeover package aron sa pagbalik sa trabaho, mobalik ang kalagsik og kapresko. Kung maproblema ka sa gugma, murag maproblema po ka sa imong entire being. Yes, entire being, Oo, and the people around you. And the people around you nga, usa man ka uy, di man ka makadimao. So something nga mayo pag mo leave na lang, i-refresh iyang kaugalingon, then come back to work nga amugaway na siya. Usa pa lang ka empleyado ang kasamtangang naka-break up leave, busa wa siya karon sa duty. Ang ubang trabahante nakadayeg sa gihimo sa management sa pag-isip kanila dili lang trabahante kundi sakop na gyud sa ilang pamilya. Gani, gipaniguro nila nga mamahimo silang support system sa mga nakasinati og pagsuway sa relasyon, inay ibuli o sungugon. Happy kayo, so simply if gamiton mo ang 5 days leave, so mo para maka-move on. Ang among button, sir, is among suklian og pagpaningkamot to help the hotel to improve. Gitugan usab sa CEO sa hotel nga dunay mga pamaagi ang management sa pagsuta kung tinuod o dili ang break-up sa ilang kawani ug duna usay sanksyon nga ipatuman kung masakpan nga namakak. Suspension na gyud nga without pay. So, honesty is the best policy lang gyapon. Giklaro ni Doblado nga dili lang Valentine promo ang break-up leave kung dili usa na kini ka company benefit isip bawas sa serbisyo sa ilang mga empleyado. Gani sa mga nag-birthday, nihatag usab sila og usa ka adlaw nga birthday leave with pay, 2,000 pesos nga cash incentive og birthday cake. If you take good care sa imong mga staff, siyempre, ma-love sa nila ang ilang trabaho, ma-share sa nila ang love sa among mga guests nga mo check-in sa among hotel. So, somewhat ning ana. So, I value the people good working for me. Sa tanang sakit, mao na siguro kini makaingon ang uban nga agay sana all. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.